Guys, welcome back na sab sa ato ang mga storya nga daghan ka makatunan. Alang dahil sa mga baguhan ni atong channel, nag-upload kita guys og mga storya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. Ug kining mao nga storya nato guys, pwede pud usab nimo ni nga magamit sa bisan unsa nga pamaagi o ma-share nimo na sa imong mga kaubanan, especially gud sa mga tawo nga hilig kayo nga mobalos, kanabang hilig kayong masuko, dali kayong saputon ug dali kayong makabuhat og dautan ngadto sa iyang isig ka tawo. So puli guys nga matapos nimo ni nga video kay naa kini mga moral lesson sa unahan nga makutlo nato. So dito nato pa dugayon pa guys inani ang dagan o senaryo sa mga istorya. Dunay managsilingan guys nga kanunay gud silang magkaaway kanabang gamay ra gyud bikil dali gyud kay sila magkalalis. So kaning usa problemado kayo siya kay nganong sila gyud unahan, sige gyud silang gisita ba unahan gyud sila bisan dili sila mo kanabang dili sila mo balos pero sila gyud siging gi kuan nga murag pabaluson gyud sila ba munang gusto gyud og kasamok tong mga usa ka silingan munang kaning usa ka silingan nga nagpaubos ra naka-decide nga ganahan siyang mobalos nalaman kay murag sila siging giyatakan, siging gidaog-daog. Muna nga murag nawala na yang pailob o pasensya. So, nangayo siya pakitambag sa usa ka lupon sa mong barangay. So, kining usa ka lupon nga maoy dangpan sa mga problema sa barangay, mo yang giduol. So, karon guys, pag duol niya, niana sa dito mayong hapon lupon. Now, na ako'y problema, kini akong silingan, managsilingan unta mi pero ko wa gyud mi maayong relasyon sa usag-usa. So kanunay gud sila manguna namo bisag unsa ra naman ang ilang buhaton nga magpasingit-singit gud sila para mobalos ang akong pamilya. Pero na ako una-una nga gusto kong mobalos. So unsa may imuhang tambag ini mahal nga lupon, unsa may imo katambag nini na nakoy plano nga gusto kong mobalos sa ilang himo namo. So nagpakitambag siya guys. So ang itambag sa usa ka lupon sa barangay, miingon ang usa ka lupon nga kung mobalos ka sa imuhang silingan, so ang imong buhaton mao ni imong buhaton. So tingala siya guys sa unsa dagway iyang ipabuhat. So niana tong lupon nga inig-uli nimo sa inyo magkalot ka og duha ka lubnganan. Magkalot daw siya og duha ka lubnganan guys. So nangutana ang katong nagpakitambag nga mahal nga lupon unsa may rason sa duha ka lubnganan. Niingon ang lupon nga kanang usa nga lubnganan alang nang kanimo og kanang usa alang pud sa imuhang silingan nga imuhang balusan. Now karon nasyak ang mao nga nagpakitambag o nganong mao may tambag niya. So niana tong usa ka tawo nagpakitambag nga time sa unsa may labot nganumang giapil ako pay mubangag ako pay naplano kong mobalos pero nganumang apil ko mahal nga lupon sa maong lubnganan nangutana siya guys. So niingon ang lupon nga mo ni matag panahon nga ganahan kang mobalos sa mga nagdaog-daog nimong nakaaway kanimo imo pong gihinay-hinay ug patay ang imuang kaugalingon. In short, kung mubalos ka sa imong isig katao, imo pong gidestroy ang imong pagkatao. So guys, di nilang takutob sa mao nga sambingay. Now, natay mga lesson nga makuha ani guys. Tungod kay usahay manggod kining atong kinaiya. Dunay kinaiya nga dili palupig. Dunay kinaiya nga ganahan gyud nga kita mo'y mulabaw. And naanad ta ni ana nga kinaiya nga dili ta payatak, dili ta paander. So muna nga ang atong ginahimo kasagaran is ginahimo nato ning gitawag og pagbalos. And mostly sa mga panahon nga mobalos ta, diha nga point nga kita na depress, diha na point nga kita dili hinuon ta makatulog tungod sa paghuna-huna sa maong tao. So guys, ang usa ka pagbalos sa atong isig ka tawo
usa kini kapag daot sa ato ang kaugalingon. Although makaingon siguro ka ug ako sa tawhanon nga kana kay nakabalos ko niya, malipayon ako. Tagam siya nagantos sa iyahang sitwasyon karon, so nakabalos nako. Dunay mga tawo nga malipay siya kung mahiagom sa kadaot ang iyang isig ka tawo. Tungod kay aduna siya grabe nga kalagot ug gusto siyang makabalos. Busa kung makita niya ang isig ka tawo nga nagantos, ikalipay niya. Guys, dili mahimuot ang Ginoo nato kung malipay kita sa kadaot nga miabot sa usa ka tawo. Og usapon na nga makadestroy nato ug hinahinay natong patay ang atong kaugalingon. Ngano man guys, ngano man ginahinay natong patay ang atong kaugalingon sa panahon nga mobalos ta. Tungod kay mugro ang atong kasuko sulod sa atong kasing-kasing. Og kining kasuko mao ni ang makahatag natong kagul-anan sa tibuok natong kinabuhi. Kung dili ta makagawas, kung wala tay freedom sa kasuko nga nias tong kasing-kasing tungod sa atong kalagot sa mga tao, mao ni ang makasayo o patay sa ato ang physical nga kinabuhi, no? Naadiha ang bungas kasuko, no? Mas stress, dili katulog, paghuna-huna sa mga tao. In short, makapukan kini sa atong physical nga lawas. So guys, usapos mga lesson nga tumakuha, kung mobalos ta, mao nga ginahinay patay itong kaugalingon kay ang pagbalos usa kini kapag pasipala sa binuhat sa Ginoo. Now, pwede man ta mobalos, pero ang Biblia na gayon guys nga bulahan kamo sa Mateo 5 verse 11 to 12. Bulahan kamo kung gibiyay-biyay, gidaog-daog, gitamay o kanang gibutang-butangan mo sa imong isig ka tawo, niyo siya bulahan kamo. Kay dako ang gitagana nga ganti sa inyong amahan nga tuwa sa langit. So giingon usab niini sa verse 12, giingon usab nila niini pagpasilpala ang mga propeta. Abi nimo guys, kung dunay mga tawo nga modaog-daog nato, dunay mga tawo nga pasipala na tugpulong, dunay mga tawo nga mo under mo down nato sa atong pagkatao, hinumdumi guys ang Biblia nagaingon nga bulahan ka. Ang bulahan diya nagaingon sa unahan nga maong bulahan ka kay ang Dios nagtagana og ganti kanimo kung dili ka mubalos. Pero kung mubalos ta guys, mawala ang atong ganti sa ginharian sa langit. Og dili ta bulahan kung mubalos ta. Matud pa sa Lucas chapter 6 verse 27 to 29 na gayon siya. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan niyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang mayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang magtunglo kaninyo ug pagampo kamo alang sa naugdaog-daog kaninyo. Di ba? So, doon na instruction diri guys nga higugmaon atong mga kaaway unya magbuhat kitag maayo sa mga nagdumot tinuon kanato unya katong mutunglo kanato panalanginan ang balos. Now, in verse 32, niyon siya, kung maura higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Grabe guys. So kini diay mga tawo nga nakapilo ra nato, kanabang mga tawo nga gamay ra kayo tag pagtan-aw nila. Unya mudawon sila nato, pasipala, mudaog-daog, mutamay, mubiyay-biyay, mubutang-butang. Sagdi lang, dawaton lang nato. Kay ang gingon sa Biblia, aduna kini tangkil nga panalangin. So kung mubalos ta niyo ng Biblia, nganong magpaabot ka nganong mang magpaabot pa kamo panalangin kung mauray inyuhang buhatag maayo kadto mga tawo nga nagbuhat pug maayo kanato. So kadto mga tawo nga nagbuhat og dili maayo kanato, ang atong isukli is magbuhat kitag maayo kanila. Kadtong nagtunglo kanato ningon nga ato silang iampo, panalanginan sila. Nganuman kay kita po'y panalanginan sa Ginoo. So guys, maong wala kayo tay panalangin ka sa atong kinabuhi tungod kay kusog ng utang mubalos. Mobitaw nang mag-antos tas kalisdanan kay kusog tang mubalos. Pero sulay guys nga magpaubos ka ayaw balos. Pagpaubos, di ba? Buhos pong panalangin sa imong kinabuhi. So guys, di na lang takutob sa ato ang sambingay karon puli nga nakatag kitag daghang mga lesson sa kinabuhi o sa imuhang kinabuhi karon. So guys, kung bago pa kaninga channel ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga istorya nga daghang mga kang makatunan. So God bless guys, glory to God.